Tungod sa iyang pagkapalahubog, nawadaan ako gana niya. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuha mga suking tigpaminaw. Ako di ay si Aisel. Taga Sarangani ko DJ Sam. Minyo na ko og dunay duha ka mga anak. Usapod ko sa imuhang tapat nga taga Subaybay. Halos mabuang na gid ko sa sigig tan-aw sa imong programa diri sa Facebook. Halos 10 years na mi nga nag-uba na sa ako ang partner nga tawgo na lang nato sa pangalang Ards. DJ Sam, gusto gid kong mangayo og tambag sa inyo ha. Tungod kay karon, bugat gid kayo nga akong gibati. Sa tinuod lang no, maayo kay siya nga pagkabana og pagkaamahan nga si Ards. Responsable siya. Ihatag niya tanan sa among pamilya. Ang tanan niyang kita no ginahatag gid na niya sa ako. Mangayo lang siya og 20 pesos kada adlaw para pampalit niyang sigarilyo padulong sa iyang trabaho. Sulod sa among panimalay DJ Sam. Wa gyud koy masulti niya nga dili maayo. Bisan gani gikan siya sa iyang trabaho DJ Sam no, siya pa gani ang galuto og sudan. Ako lang ang tigluto sa kanon. Apan DJ Sam, ang dako gyud kayo nako nga problema sa iyaha. Kay why adlaw nga dili siya mo inom. Ginaadtuan siya sa among mga silingan aron nga paimnon lang gyud DJ Sam. Hinuon, why kwarta nga mugawa sa iyahang bulsa. Usahay ako pagani ang muhatag aron nga dili pud ulaw sa iyahang mga kainom. Kasagaran, usa lang gud kalapat nga tanduway DJ Sam ang iyang imnon. Pero ang akong ginakabalak-an jud, kana bitaw manghangyo ang iyang mga anak DJ Sam nga manglaag mi sa poblasyon. Kung nakainom siya, disidido kaayo siya nga ilaag ang mga bata. Di ko musugot kay kaybaw ko nga delikado. Lisod na DJ Sam. Hubog baya siya. Apan kung di ko musugot, kalitra siyang masuko DJ Sam. Moingon dayon na siya nga gina-underestimate daw nako siya. Usahay ipalabay ra nako. Usahay ipanglabay gina niya ang mga plato ug baso DJ Sam. Tanan namong away, mauli yun sa gubot sulod sa panimalay. Kay baw mo DJ Sam, dili baya ka na nga akong tumong. Di ko gusto nga pasakitan siyag istorya. Gusto lang nako nga maprotektahan ang among mga anak ug malikay sa disgrasya. Bisan unsaon akong pasabot sa iya ha, di gyud siya maminaw DJ Sam. Tungod ni ana, nakahuna-huna gyud ko nga layasan og bulagan siya. Pero maluoy ko sa akong mga anak. Wa pud ko'y ginikanan DJ Sam. Wa ko'y madangpan, wa ko'y masumbungan sa akong mga problema. Maunang nakahuna-huna na lang ko nga magpadali ni sa imong programa aron mangayog tambag. Palihog DJ Sam ug sa imuha mga viewers. Tambagi daw ko ninyo. Hatagi ko ninyog suhestyon kung unsay angay na kong buhaton sa akong sitwasyon karon. Aron usab nga mahayagan ang akong hunahuna ug maayos na ning among pamuyo karon. Daghan kayong salamat daan DJ Sam. Imong sender, Aisel.